Walay pagluag sa pagpatuman sa seguridad ang TF Davao ug Davao City Police kutob sa moagi sa checkpoint sa mga sundalo. Ginapangutana o ginarikisa ang tanang sakay sa pampubliko, pribado ug bisan sa motorsiklo. Buot ni Colonel Darin Cumia, ang commander sa TF Davao, nga dili malutsan ang syudad aron isabotahe ang kahapsay ug kalinaw sa mga Davaoenyo. Nakabaton na sab og culture of security ang mga taga Davao. Patuloy nating pinahihigpit ang pagbabantay lalong-lalo na sa mga border control points natin dahil ang mga katabing probinsya natin, yun nga sa Alyosan, sa North Cotabato, nagkaroon ng pagsabog kanina lang. And patuloy nating binomonitor ang development dito sa pakikipag-ugnayan natin sa lahat ng intelligence units, not only inside Davao but also to the intel units outside Davao City, in particular sa Region 12. Gawas sa mga sundalo, napasayo ang random checkpoint sa mga pulis sa DCPO tungod sa pagpamumba sa Alyosan, Cotabato, diin mibusikad kini sulod sa usa ka bus. Tinguha usab sa TF Davao nga sa checkpoint pa lang masala na nila ang tawo nga dunay daotang tuyo sa syudad. With that incident, we are on heightened alert and we increased troop visibility dito sa downtown Davao City, and of course may mga bus boarding operations tayo na ginagawa nang sa ganon ma-prevent ang mga pagsabog dito sa Davao City. Nagpasalamat hinuon si Colonel Cumia sa gipakitang kooperasyon sa mga tawo nga mosulod sa Davao. Giklaro hinuon ni Cumia nga walay nadawat nga hulga sa pagpamumba ang Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.